Good morning mga lods, natakaroon sa Kadumpor Farm. Amo mong isuroy diri mga lods. Before ta mo suroy mga lods, mag-intro sa ta. Okay, din ata sa Kadumpor Farm mga lods. Muna yung view dani. Pero kini siya wa pa na ma-improve nga farm. Nagsige pagtrabaho. Wa pa mahuman. Muna yung view niyo. Naputong ubos na yung mga kalapati ito, pero di maklaro kay layo. Ito ning duolon niya. Try building ito. Wa pa mahuman. Andara katong motor mga lods. Arang bulinga. Tungod sa 101 lapok yung ganan. Saka tato babaw tanaw atas mga view dito. Wala view ra yung tanam nila re. Dapoy buwak tanaman nila nga mahalon mga lods. Mga daghan tapat to. Ito nang duolon ron. Ito ta babaw pa. Yahay. Nice pug nga view ara mga lods. Mabalik ta ni puhon mga lods og ma-improve na ni. Tapi lang mga tanaman na rin. Ba ito. May mabuwak na rin. Wow. Buwak. Bird. Hindi yung amigo, nanom nagbuwak. Piltas mong vlog ay. Tabang ne. Parang kugihan na. Hayas asawa ne. Kay kugihan kayo. Gwapo pa dyan. Di dyan kansi. Natanan. Natanan. Di dyan kamahayan. Pwede ne mag tuloy asawa ne. What? Pos nga no. Kuya Ondoy. Kaya kung itsoon nga. Arang ko pa ha. Uwilain. Wah, kaya nakurot. May kuko. Isda na Aba? Tarbay lang kalapati mo lods kana manay bay kalapati di natabdungan to kay grabe kalapong mo lods. Ito pa yung to nga kahon. Kabaw gamit. Tagpan. Director Bantis nga no. Dumpor Farm. Muni man kinakusgang man trabante nila. Pa to. Rin or shine nila. Yahay pas pulis arda. Landong kayo Mereka gam ningon ba inday. Wow naman. Wow. Wow. Dai tanom nila nga saingan ane. Bago, ibago. Gago.
Mura-mura rin siya pako mga lods. Oh. Ha? Murag pako. Uy, nice nga buwak ko kinamahala ni. Tag 10K buwak na. Oh. Gamay. Oh. Ngani ka nindot nga buwak ani. Samot ni ma-improve ni mga lods. Ito joke-joke ratong uban mga lods bisyo makaingon mo garaon tapag ka vlogger. Joke-joke ratong uban mga lods ha. Kay tan-aw ta sa mga view nila re. Balik kita puhon na ni mga lods og ma improve na ni siya. Oh, tapos ito ha. O pangahuman. Napay mga damba. Pila na ni katuig? Ano? Bye. 1 year ka. 1 year kapin. 1 year kapin pa din ni kasugod mga lods. Oh, dapat ilang gi kuan na rin nga mga ano. Kawayan. Oh, mga yilo nga kawayan. Nindot po na itanom-tanom og mga atubang asbay mga lods. Oh. Tupad rin sa tong yutang na tawhan mga lods. Na mo niya mong yutang na tawhan ay dapita. Tarag bay na mo ito unahan. Terus kalupian. Doong taring kamalig sa akong lolo. Nayang kamalig arida. Tapos siya kamaisa na na. Kamaisa na. To'y pamuwilan na ito na pikas. Pamuwil. Basak. Tapi kabo ta. Iyahan ang kabo. Nganak na ba na dyan? Pa. Nganak na? Hamang nganak ka na? Ah? Mamay? Oh. Darag tanom ni Lolo. Oh. Tiguang na. Pero abtik pa kayo mga lods. Oh. Nakatanom pa siya. Kamuti, saging, lube. O uban pang mga pwede matanom mga lods. Nga nakakugihan akong lolo. Oh. Dahil mais ano. Mais o blanghoy. Ito. Kamunggay. Oh. Libre na kayo na kay isda na mga lods. Kapalit kag isda. Pwede na may pares sabaw-sabaw. O kini pong ano. Ning ganas. Mga utan na siya mga lods. Pwede na mo lapuan. At salo ni mo ba. O dipindi ni mo kung saan mo pagluto. Napay okra. Gagmay okra kay. Hapitan ni mo dugnas. Napay na bago pa namuwak. Napay bunga. Wow. Tapi basa ka to mga lube. Nice churuyan diri mga lods. Sa atong yutang na tawhan diri sa Barangay San Agustin. Lungsod sa Sirabulyones, Bohol. Sakop rin siya sa lungsod sa Siblunes pero Barangay San Agustin may mga lods. Katuod naman sa mga lods. Takong lolo to ha. Padung na are. Sayang ako nang ay kaday. Sak. Hi guys, that is my grandfather and my brother. Kapalit po ni palit na ba? Palit. Ay ka. Ay ka. Ay asiragat. Ano dit? Palit ka. Ikinte. Ikaw imura rin yung Bahay kubo ni Lolo guys. Wala siya. pag ito sa laro tanang halig. Imuha na ning kwarta digi ngono na. Pagka ko na kada ko ka. Benar pa rin dia na. Wah. Ha? Ha? Jadi lain mo? Lain ko kay ngalain mo ka. Tanam ko na dito na ada mo. Ay pa. Oo, nang dikit-dikit ko ito ba.
Ay, wala kayo. Okay, takot lang. Nagkanan nung kay tanam ani noon. Ako na po dyan. Gusto nenda na pagtanong mga Ha? nenda na. Sabi mga dagkan. Nang tanong ba? Ikar na naman eh. Ay, tabang kanina tabang din ko. Ang dulong ras na ready ayo say. Ang mga ina patabang ko. Alam dyan eh. Ang daro ay nandun na po na kay Inanay po pagtanom. ng pagat may Naman lang kuya ka to. Kuan? ha Ito ba? Ah. Lang kuya. Kuan? Ha? Ang ngay puti og kuan. ay Unod? puro tayo na. Ang itong pulutan. Tumpuwag pa ka no? Wala mga ito. Bakit na mga ito? Ang gani oh. Dako na wala hibaw igong gani. Anak ko tayo. Kuha mo dia ay bala ka dia. Nanam ko dia open na dyan. Yung mga handa bita po na yung building. Kerbo ko. Ngayo lang ngayo. Ha? Ngayo. Bili ba? Yung ato na kung may palit. Ko, okay. Kung ano yung pinasan, pwede tagaan. Swap lah swap. Hindi kay, Oo. Bay-bay ngayo ba? ning hawa man. Barter ba barter? Ay, Piuhas lang ka mo. Din si Jang. Liga kasi yung panahali pa ulit yung kay. Pasi ka nag, ano, lumagal ko. Balang ko po dyan. Hamang kamote lo. Ha? Hamang ro kamote. Haman tanawin no. Oh. Tan atas kamuting lulo mo na niyang na harvest nga kamote. Perungan ning guys, oh mga lods. O pa jud yung gi-harvest kanang gi una-una ra kuha ba pang konsumo. Kamote yan. Wow naman! Lagi Wow! mga lods. Isa na kabalde ne. Pughal pa ni Inday charot. Ara na go. Okay. Bahala. Ano? Palahubog. Hindi ko mo inamoy. Kulapo tirada. Igo ni spana ron. Igas pa na. Ikuha nga itong imnon ron guys. Kulapo birada ron kay krisis. Guys, palitan si Lulo og kulapo kay mayroon niyang kalipay ng tawon. O karda pawas man ba? Kala ay ari sa pagpananom. Tambay po ginagmay. Ha? Kira. Tara, mga lods. Oh, ka-harvest na ta sa atong tinanom nga bungon. Tara dito itong bungon ta. Wa mo na kita pagkuha kay narami-dare lagi sugor ang mga karon ato ni panitan. Ada. Kira mo pusurahan ang na. Panitan. Nawag sa sakit tabi. Oh, dara mga lods, continue na patag panet. Dara. Lami kaya na siya mga lods. Dara mga lods, muna untuk panet. Ready to eat na eh. Yum yum yum. Kursan mo Dara, grabe ka ba? Tamis. Ne? Kursan mo nar mesa. Oh, kaano mga lods? Na oh. Tamis kayo. Tamis pas imong ex. Sana all. Man ang real na tang-tang na niyo. Sini na tang-tang. Ano mo? Ang relo. Lulu na mo? Hello. Pada Anyar tataman mga lods kay mo biyahe na putahan pa Dung Carmen. Di na tawag video kay di-clutch sa motor. O palihog di kong subscribe sa akong channel mga lods. Malmik vlog o palihog kog
tuplok sa notification bell para updated mo sa akong video. Okay, thank you.